na bagyo sa kalibutan. Isa lang isian katong kusyal. At kamo ni katuingan wiling ato sa kaon rungkon kay ani sunod. Ani sunod. Sa jokaan. Oh, madenggan na i-mute na nagkiwasi ko denggan. Kasi madenggan mahiubos na denggan. Ubos na to. Dili i-mute mo na. Ini kuan mo. I-mute mo inda. Kuan ni lo ng voice. Ay lo ang voice. Kay madenggan wa. Pagkano ng stranded eh. Ito kan lagi tahun ni. Tahun kagawad mo ni. Lungsod. Mo de. Ang tao. Igan sam ni sa kuan da. Suon samahan. Ay suon samahan. Amo naging maniwili dai. Suon sa ugangan ano. Dayo mo. Buhay. Manusta ay. Kampanya ya. Malay begini. Agaw? Ano itong hungit na agaw? Agaw. Ini kay souvenir man eh. Hindi mo lihat. Hapit mo may mag-constable Pilipinas gaw. Siguro na, i-interview si Romer. Dula ko kita ni. Ano ang gani gaw? Kibaw vlogger do mo ang nay. Si kanang iwing? Di Tagalog banang kasawa. Tagalog ba? Ikalitan dito buwan. Siya ba vlogger ako? Ay. Ituan na kanang tubig. Sir. Ay, push over na ni. Ay, waka masya. Aja mo ba kay man? Okay. Mga ari po sa speakers kay kasi mag-espesyal na mo dito di tandan. Hi vlog. Ito na rin. Mas taring ba kay imbising may mga kapuin tani kay naghang makaila mo di. Kay
Vlog na, vlog. Vlog. Pangluna na. Kaya busuber natin eh. Di pa ko ni sikat nga vlogger na small YouTuber pa. Kumay. Bawa kakakain nyo, yung mag-uuro. Ay, si Kapitan. Migo mi si imong sakop dito si Saldi. Saldi Marimon. Parinti na. Welcome to my vlog. Welcome to. Hello. Taga Katagbakan, ako bayon. Kami Saldi Parinti. Yan na. Na-stranded mo. Di ba na-stranded? Lumabasik dami, lumabasik. Nah, mo kadagat mo awop ang kuan ata ni. Slide, slide. Mini view ani. Ha? Lamig view ni ani. Alam ka na, nani may babagyo. Basakan. Lamig ka na ito, ano, kuhan kay. Kung baya. Kasi siyang pula pa. Gamlan sa mall. Nagana tag naong ni hawa. Yan ay thumbnail. Oh, di ba kumawa ni? Ah, wala. Apre. Magraya ka na ko na. Panigkamot ang magkakilala. Hindi man kumawa ng kawan. May suka rin eh. Ano yun? May suka na doon. May suka rin? Saan na nagkakuha ng kultur doon? Ika. Ini ang mga bayan eh.
Ha? Manyag ka balay? Manyag, bra. Ha? Di basta-basta ni Baya. Mga kabikay. Kayo. Wahi ko kay. Agay. Okay. Okay, apang luna no na narito. Lampu ka doon sa sandila. Pragna sa ito nila. Hindi ka na kamera vlogger na. Alam niya mo ba yun? Agustin. Agustin ay. Lagi kita nak dapat kita lebih. Punta sa kanang panis sa ako. Kasi pakuga ko na sa bahay. Ako naman usaron. Kay kanang ang bana namatay 2012. Diba? Agahong ako ang kalaki. Wala naman diha kato ng eskwela sa Taglangan. Ako lang sa inyo sa school. Private din mo no? Oh, diba? Ako balik ni ma'am. Kayo po. Wala ako nung sa library. Ang nagya pa ba? Oo, dahil lagi nito ko nung tako. Si Ma'am Nini, mag-certification mo dyan mo sa library. Mahalaga dyan ka po mo. Nagmahuman ako mag-certification. Naman ito hingo. Ano ba yun ba? Ha? Yung uli? Ay, hindi sa mga. Kaya dito gamay. Naman ito yung si kanang husband mo dito sa Suluto. Ako na sa matulog. Namin si Kuya magay. Sige ma'am. Ang vlogger. Naka. Salamat ma'am ha. Salamat. Salamat kayo. Salamat ma'am. Tama. Bye. Una min ninyo Neng. Salamat ninyo tanan. Text lang ta. Okay. Salamat. Bye. Sige. Salamat ma'am. Sa una, pilikap man. Pa isa ka oras na imong vlog. Kasi lubat, dua ka bateri ko. Pitay. Di na pilikap. Di na pipit ng bira. So yun na. Kaya ano may bawag ikaw sakay na. Okay. Lagyan ni sa kwan. Doon, Bohol. Okay. Thank you. Agay.